Ba't malungkot ang beshi ko? Malungkot ka na! Pangit ka pa! Grabe. Pati sa pagtulog na ko, bay. Madamguhan mo na ako tong gingnan kog pangit. Na, kung wa ka mata, uram jud ko ba? Di man to ako pangit, bay. Tanaw, siguro ko sa amin, bay. Di man jud ko pangit, bay. Gwapo na ako. Mali na siguro sila tanaw. Oh, kagwapo ano? Murag sa piolo. Pumunta na sa siguro sa humigo, be. Kato kay mo tugaw tinuod ba? Kung piolo ba o tabaling hingo? Wapo, pangit di mo? Diba, adyo ka ba lumangatik ang bata, bay? Bay, pangit ko? Ha? Ang istorya gid sa katigulangan sa una, wala do'y pangit nga gibuhat ang Ginoo. Pero basi ka na imong naw, wala lang gid siguro na uso. No? Dili naman ka lang ipangutana na. Maklaro naman. Wala ka sa amin sinyo. Ah, mau ba? Nami sa amin sa mua. Pero mura magbabae atikon. Ay sigmugot-mugot dia. Pangit mga niko, malipayon lang. Pero kung gusto ka makakita ang standard nga gwapo, ing-ani ra oh. Tag-5 pa'y konsumo. Gwapo jud ay, gamay ragligas. Nami aluwaan ay. Kusa ko? Ang mugpot ng puning tabi ng hingo diri oh. Ba't malungkot ang beshi ko? Kita malungkot na. Ibakan ba dyan? Yun ang pangit man ko. Nagapa mo ng papa. Nya ako mama, gapa man pod. Di ko kadawatan ni ba?